ang takna sa kadlaw na kaganina. Sa impormasyon gikan sa Pag-asa nga ang southwest monsoon na nakaapekto kini sa western section sa northern Luzon dinhi sa Surigao del Norte, Dinagat Islands ang makasinati kini sa palagsa nga pagdag-ong mapanganuron na kalangitan na patak-patak kapag ulan na kilat upan nalugdog tungod kini sa easterlies. Posible gihapon kini nga pagbaha o di kaha landslide sa para dunay grabe mga thunderstorm sa inyong lugar. Adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang nga silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balud sa kadagatan nga moabot kini ngadto na sa 1.2 meters. Ang pinakataas nga temperatura alas 2 sa hapon moabot ang kainiton sa 34 degrees Celsius. Samtang ang high tide mga kaigsuonan alas 11:17 karong buntag sa sukod nga 1.3 meter ug ang low tide unya pang alas 8:17 ang takna sa gabi. Ang adlaw sa aerokreming subang alas 5:17 oras sa pagsalop, alas 5:58 ang takna sa hapon. So karong adlaw mga kaigsuonan magpasulabi ang kainit sa atong panahon. Nagagay salamat sa atong balita sa lakat sa panahon na karong adlaw.